Lima ka nilang insecticide, para di yung mo gamit o ka na commercial nga insecticide, nag-andam sila direct suka, kay kaso sa ko nang gutom-gutom mo, dahil suray bulinaw, hindi sun nagtunlob, kay yung nawa mo na kamkamay, pasirit naman, oh. Dili sagol na nagtubig siya. Kunsihal. Oo, kami gisagol ni daan aron Hey guys, welcome back to my channel, Manolito Langgido. Niyata karon sa Purok Mangga ay maggama ta og video alang sa ilahang entry sa Sugbusog program. Ning video karon ikatulong video nin kung gihimo sa mga purok. Tuguti lang, no? Hayaan nyo lang na magkalohalo nagsagol ang ato pinulungan kay sa doon na mga komentaryo sa mga labay nga hindi raw sila makaintindi. Hirapan sila maintindi. Pawisan sila maraming singot sa pag-intindi mo na nga tuguti, no? Hayaan nyo lang na magkahalo-halog sagol ni po ang pinulungan, may Bisaya, may Tagalog. Okay? So, once again, welcome back to my channel, Manolito Langgido, ni atas Purok Mangga. More ni purok sa tanang mga purok nga visible kay na ilahang prutas, ilahang gingan silang purok kay mga uban to purok bayabas. Wa gibiyabas, layo kayo. Purok nangka, wa sad ganing kuan sa itong ilaha dito kanang bulbulan. Dinhi purok mangga, nagi daghang galaray nga mangga diha. Ato tanawon, uyo na to, suhiro na to ang ilahang gipananom alang sa entry sa Sugbusog program nga ipisigdahan sa tuang gobernadora Gwendolyn Garcia sa lalawigan sa Sugbo. Mo na ilahang purok center, nindot kayo. Ipahaon sad sa bulok sa mangga nga yellow orange man, no? Manang mangga president lang, no? Ano? Mo na ilang purok center. Anindot kayo, hamugaway, anindot ang mga tanaman sa tubangan, hanay, onya ligon. Sa mag-uwan din magkuan, okay ra yung magtapok ang mga kuan na taga-purok, no? Taga-purok mangga. Tama na? So, tumsud ha. Bitaw rin kay tuwal kita nandito nang singan ani, uy, gilak man. Marang nabe. Nindot kayo. Dahil suta nga rin, limpure ba kayo na di na kumulahas na to. Kita nga rin. Nanas na trophy. Butsab to ni nakadaog ni sila sa mga singan ani. Unsay mga duwa nga ilahang gi himo nga ni mga pamaagi. Madaog na sila na mga ano kayo. Nindot ang lamisa dahil lagbok sa ma-record sila ang mga gimbuhaton. Atong tanawon. Tanawon nato ang ilahang mga purok officers. Ano ya? Atong tanawon ang ilang mga purok officers. Ang presidente Ma'am Helen Wasawas, Vice President Nilda Emphasis, Secretary Maricel Tanod-Tanod, Treasurer Biola Tixon, Auditor Rowena Navises, PRO duha ka buok, Agnes Digamo, Risa Lapas, tulo di Dina Milan. Perti. Pahit kayo. Nga di asad, Andres sa mga in-charge. Pagtanawin din mga in-charge. Kung padulaan para nga maklaro. Sa tarong mo ito. Tara. Barangay official in charge, Honorable Relio Babaw, Iski Kagawad, si Dinlin Daklan. Advisors, Mrs. Gina Ibisa, Ogdilia Pura, BSW, Disdada Tanod-Tanod, Walberta Daklan, BHS, BNS, Barangay Nutrition Scholar,
Claire Lauglaw. Ang barangay Tanod, si Romy Tanod-Tanod. Barangay Tanod na niya, Tanod-Tanod po yun, Romy Tanod. Edgardo Alcover. Dinero, ang Bino Tanod-Tanod, o niya ang ilahang carpenter, si Alfredo Daclan. So ni atong hinabion ang presidente sa Purok Mangga, si Nanghilin Wasawas. Ngayon pila ka klase sa utanon ang ato ang tanong karon alang sa subusog program. 5. Una, Kuan, tamatis, taong, okra, batong, palya. So ang tugya kung gitugot no gihanyag sa Kapitulyo kay kami sa probinsya maning proyekto no. Ang gihanyag nila 7 ka matang ang utanon, magpili lang kag 5. Nakatong gisgutan kanina ni Nanghilin mao to ilahang napilian. Nya minimum kung dili mo kubos sa tag na po ka hasok panlitan batong na po ka hasok punuan pero sobra wala di problema. Basta ang importante nga dili mo ubos sa napo ingon ana. Karon na usa man ni pamaagi Nanghilin na kada adlaw ang tanan mo tambong o kada adlaw lain-lain ang kuan. Lain-lain gi group 5 na mo. 5 ka grupo. Lunes ngadto sa Bernes unya pahuway sa Badog Domingo. So makaron ang group 4 ning niya ang gitrabaho kay Huwebes man taron. Huwebes ron Enero 28 ang group 4 mo inaatla na to sa pagkaron nga tunanian ni paghimo na tong video. So di ta maglanghay moadto ta dito sa gawas atong sutaon kung unsa na to'y gama dito sa ilahang gipang tanom nga mga utanon. To ni ata karon sa ilahang garden din daghang matang mga pila ni mga hog na ni 7 ka matang sa ilang gitanom din ang ilin. Unya aligre kayo ang ilahang kuan dasig kayo ang group 4 sa Purok Mangga nga nagagam sa ilahang mga utanon. Atong subayon ha ang ilahang mga tinanom. Tambok sigeng kamunggay manok ra yung isda na yung kuwang na may kayo. So, no, wa man ni appeal sa kuwan ng kamunggay pero tambok kayo. To ni ata sa okra. Ang gihangyo lang sa kuwan Kapitulyo nga ang matag purok mutanom og labing minos na po kapunuan. Pero mudaghan, mas labing maayo. O, di lang ko ipo pila ni kapunuan lang okra. Tambok na kaayo niya gani. Aduna na yung mga putot. Dili, putot. Laan ang putot. Putot ba? Ano putot. Kanya nga, singa na padung nas bunga. Na-dry. Mga putot. Namutot na ang ilahang okra. Hapit na tagatuhod na ko ang ilang okra. Doon na ubang ganit tagatuhod na. Sama na ang dapita. Tambo kayo. Tambo kayo ang ilang okra. Itong pahigdaan ba? Nindot kayo ilang okra. Namutot na. Hapit na niyang kautan ng okra ha. Gamayin lagkuwang. Suroy ta pa doon lahos nga rin. Langhani, wala ko iphan mga 200 siguro na kapunuan. Nato iking Nadilang plano kanay busal mura kabaw isusurko na tani. Suroy tangare, taong na Ang taong nila mo pay pagkuan, mo pay pagbalhin gikan sa pagturok. Gagmay pa, no? Ini kay marasan dili sa magdungan kay parang nadili kausag hurot bagay ng harvest. Dagkong uban gagmay na. Taong away gamay. Di lang ako subayon tanang taong basta ingon ini pagkadagkuan ang ilang taong sa pagkakaron itong pag-anhi din tambok sa kayo, masaaron sa kayo labaw na ning tomates, artas tomates gamay pa ang tomates, di pa kayo dagko nasa, murag kayo klaro sa mga kuwan tara, tomates ngit-ngitan man, akra ngit-ngitan kung sinaw tani kung ngit-ngitan
Labaw pa ka masaaron na tambo kayo. Oh. Nindot kayo niya usa sa pagi ni sa gisagop sa pananom mao kining di ta mo gamit og commercial nga fertilizer. So ang panggamit nato dinhi puros ite. Organic. Nais sa baka. Tais baka no, mga manure. Oh. Amo ang Ano kayo? konsihal para sa mga ood. Mao ni siya konsihal. Insecticide. Oh. Ay sa di patamon house katos uban nila sa Pwede budo ba? kinilaw. Oh. Pero kinilaw konsihal. Limang kanilang insecticide na para di gyud mo gamit og kana commercial nga insecticide. Mao na siya. Nag-andam sila direk suka kay ang kaso sa ko nang gutom-gutom mo na suray bulinaw. Disun lagtunlob kay limpyo na wa na kamkamay pasirit naman oh. Oh. Dili siguro ning tubig siya. Asa ko lang tubig, Konsihal. ah. Kani Nagtubig, gisagol ni daan aron Sige. Pwede. gisagol ni siya daan kay para inig spray na mo siya ni kuan na ang ahos ug ang Mix na suka. gyud tuhop nagpaay. Kani sili ug suka ug ahos. Nanay gamay tubig Kani pod. siya Oh. wala pa. Oh, kana mo pwedeng gamito na dito sa bulinaw. Nang suray mangsi. Oh. Kani siya sibuyas bombay ug suka. Suka. Pulihon Tawag basta depende lang yun sa pag from YouTube. gikan sa YouTube nila yan ha. Nakuha nila. Hindi na diskarte parang di gagamit og commercial na kuan. Konsihal kani. Kani? Bermi, sa Bermi niya among humulan mao. Oh, vermicast ni. Kuan oy. Boom. Kana gikas vermi. Nagsimulan niya inyo na ibubo niya. Mana gibubo na Mana amo na bubo? sad nang butangan din ini Sa sunod. sunod. Mao na sad. Mao na sad. Mao ron. Si konsihal umirihis kay siya nang itudlo nga to siyang purok tisa. Bubo. So manatas okra, taong og sa tomates. Arin sa tas palya. Nindot kay daari pag-iaw palya oh. Oh. Tag-asa sa ang ilang palya, hapit na sad ni. Hapit na sad ni magbunga ang ilang palya. Tag-as na gani namuwak na doon na mga buwak pila ka mga itoy-itoy. Bangga do ubay gyapon ka punuan ang ilang palya nya. Lahi sa duha ka purok nga to ang nahimuan na og video. Ang duha ka purok bigamit man to sila og kaning containerized nga paagi din mga sako sa sako semento, sakos bugas nga tag 5 kilos ang gigamit lang tamnanan dire ditso gyud sa yuta. Plat gyud. I-plat gyud sa yuta. Mo ni nga tag-as na kayo ilang kon pod ndot kay tubo ang palya. Saka masaaron nga tanom sa palya. Ditso tag suroy nga re. Para pod nga suroy na to dapit speed oy. Tawa man bilo. Dia sa re. We did gamay na hi. Ay sa gamay. Dia sa re kapital house ta nga re. Suroy. Kuman sa palya. Ditso ta sa gabi. Awa may apil ning gabi. Ditso ta sa kaning ni ang batong na mga sakop sa purok nga pagkakaron sila gyud may nagam sa ilahang garden hadlok ba sa kuan mo to kung suroy nga rin kay nagor pigire anaon gyud puto mo dia mao rin ilahang compost pit ani sa dinhi palaton ang mga sagbot unya mahimon sa na siya nga abono puhon gabot sa panahon nahinan ta kay mas light ta yapon ba na slide yung motor nagkapangus-pangus yan ang batong pag asasab kayo ilang batong lapaw pa nako awan yung bata o lapaw pas bata tag-as na kayo ilang batong hapit na sa ni mamunga ang ilang batong naikaka oy naikaka ko no munga na rin ano na namuwak din oh naano ba nitigbo ang batong? Sa gamay pa alibangbang inigdako na wate. Kaya iya hagong dahon ayang buwak. Mura man alibangbang na yun. Ano alibangbang inigad. Kuha na. Mataaso ng batong. Mura ba nagwate purma. Patakar siya kung nagong kuha na kon. Ano muwak na? Nagang buwak na oh. Nagbuwak na rin. Padung na niyo munga. Tag-asa layo na kaya. Ka na oh.
So kana laka nga kagayo kay darba gipugwal ba nila ni tamnan o ganing agbate. Luksol lang tagamay. Mga makugihon kayo nga mga sakop sa purok, buyag. Buyag. Ah? Adi ay ba? Kita ang ba mga adlaw matupulan? Buyag intang, buyag. Buyag. Buyag ganyan ang tao na yung dili niya mga matod pa sa ilang vice presidente nga buutan kani mga kuan din grupo sa Webes. Ana sila dito. Yang kana sila grupuhan di ambot sana sila grupuhan na nagbaro. Betaw Webes na nagbahuwan sa kadiyot ganina ron hanggang sugod gid paabot na ko di ako bay naway. Way kay gid na pito mga gipanga kuan asikaso. So mao kini ang grupo sa Webes nga nitambong sa pagkaron aron sa singani paggam sa ilahang garden dinhi sa Purok Mangga. Daghang kay salamat sa inyong pagtan-aw sa tuang video. Mao kana sila ang Purok Mangga niya sa adlaw nga Webes. Purok Mangga o mga officers ni apod ang mga officers na hitsas diha katong gipakita na ko mga ngan dito kaganina sa una. Kung nakayon mas tong video ay panagana like, comment sa ubos kung sa inyong gusto nga buhaton pa sa inyong mga ika-komentaryo, subscribe nya bell all para maka di mo mauwahi sa sunod pa mga video na to alang sa purok uban pa mga purok nga mosunod sa ilaha mga tampo sa Sugbusog program nga gipasugdahan sa tuang gobernadora Gwendolyn Garcia. Bye-bye. Yung saan purok ka? Mangga! Bye-bye.